May gabi sa tanan. Okay, so ato ang padayonon ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, no? Okay, so kagahapon atong na nahuman ang chapter 10 ug ang chapter 11. So karon magpadayon ta sa chapter 12 ug hopefully madungagan nato usa pa ka chapter, no? Okay, so let's dig in. Salamat Lord sa kapanahunan, kahigayunan imong gihatag para magbasa ug maminaw sa imong mga pulong. Okay, so Genesis chapter 12 na ta. Mga higala, mga kaubanan, mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. So Genesis chapter 12, mao kini ang sugilanon ni Abram sa dihang gitawag siya sa Dios. Okay, so niingon diri sa verse 1, ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin ni alang sa uban. Wow, lami kayo ang ihang promise sa Ginoo, no? Nga ingon siya, himuon ko ikaw bantugan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Bitaw, no? Kanang i-bless ta sa Ginoo para mo bless pud ta sa uban. Ana siya, no? Kung i-bless kita sa Ginoo, dili ra nato siya kumkumon ba. I-open nato atong hands nga mahimo pud tang channel of blessing sa uban, no? So, secretly lang po, dili lang po nang ipangkon nga oy na naghatagod ko kang kuan kanang ipanglantada imong pangalan ba, no? Nag-donate ko kang kuan, naghatag ko kang kuan. Dili po na siya maayo kay ngano ingon pa didto nga kung imong isulti sa uban, nakadawat ta kasi mo reward. Hindi pa, di ba, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Nakalibot ko kasi itong verse pero niingon dito, di ba nga, ayaw pahibalwa ang imuhang wala nga kamot kung ang imong tuo naghatag. So meaning secret lang, kung naakay hatagan, sekreto lang. Ayaw lang kay pagpa kanang broadcast bitaw Facebook dayon nga picture nga naghatag ko ani. So yeah, no, panalanginan ta sa Ginoo para magpanalangin sa uban. Pero naman po usahay no nga pipila lang atong mapanalanginan, so ang uban nga tao nga kanang daghan ra kay sila ba, di po mo sila matagaan tanan, no? So sekreto lang kung kinsa lang tong i-lead sa Ginoo nga tagaan or sharean nimo kato lang. Ayaw lang pagkuan nga tanan gyud sila imuhang tagaan kung ang gihatag sa Ginoo is bitaw, ang gihatag sa Ginoo sa imong heart na tagaan is pipila lang bitaw. So bisan og makadungog kag dili maayo nga mga comment or feedback sa imuha kay murag wala sila natagaan ba, no? So pasagdihi lang kay ang Ginoo nakakita man sa imong heart, no? Nya nakakita pud ang Ginoo sa imong gibuhat secretly. So mao ra ang pinaka maayo diha, no? Nga ang Ginoo lang gyud ato ang kanang pasidunggan bitaw. Ana lang siya para dili kay sa ma-stress. Okay, so badayon ta, no? Sa verse 3 ingon diri, panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo. Di ba? Kung maghatag ka, ikaw nahimo kang panalangin sa uban. So unya, kung balusan pug ka o kinsa man ang muhatag nimo panalangin, ingon siya, panalanginan pud sila sa Ginoo. Kung kinsa ang mo bless nimo, kung kinsa ang panalangin nimo, panalanginan pud sila sa Ginoo. Kalami, no? Vice versa lang diya sa Ginoo ba, no? So praise God, thank you Jesus. Kaya ingon diri, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Oh, wow. Di ba? Kay dili man tanan tao malipay sa tuwa ba, no? Naman siya mga tao nga murag kanang dili ingon pa nila kanang nay mga tao nga kanang maglain jud ilang dugo pa. Batok sa to na dili man jud ta perfect ba, no? Na jud someone diha na dili nato sila ma-please. Dili tanang tao ato ang ma-please. So ingon diri kung kinsa tong nagtunglo kanimo, tunglohon pud sa Ginoo.
O di ayo na pagpanimalos kay ang Ginoo na bahala dira, di ba? Mas maayo na kay murag kuan na kay ito kanang ah sa tawag na relax lang ta kay ang Ginoo nang mamuhat. Yeah. Okay, so padayon ta ingon sa pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Amen. Praise God, Lord. Like Abraham, Lord, I receive it by faith, no? Nga pinaagi kang Abraham man din kang Abram man ni paingon, pero pwede nato ikon by faith ba, no? Nga pinaagi kanimo, kasi man kanimo ikaw nga nagbasa. Ako nagbasa ko, ikaw nga naminaw. Kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. So ikaw gamitan ka sa Ginoo nga para sa yung diri pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanang mga nasod sa kalibutan. Di ba? So pinaagi kang Abram panalanginan sa Ginoo ang nasod sa kalibutan. Tanang nasod sa kalibutan niya. Karon kay si Abram kay wala naman, patay naman siya, no? Wala naman siya diri sa kalibutan. Ikaw nga nagbasa, ikaw nga nakadungog, pwede nimo siyang kaliwat man na Abraham by faith. Na by faith. Okay, so verse 4, ingon diri, sa nagpanuigon nag 75 si Abraham, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, og mikuyog si Lot kaniya. Okay. Gidala ni Abraham si Sarai nga iyang asawa og ang iyang pag-umangkon nga si Lot. Ingon man ang tanan nilang katigayunan og mga ulipon nga ilang napanag-iya didto sa Haran og migikan sila paingon sa yuta sa Kanaan. Sa pag-abot nila sa Kanaan, milatas si Abram sa maong yuta hangtod nga nahiabot sa sagradong kahoy sa More, ang balaang dapit sa syudad sa Sikem. Niadtong panahon na ang mga Kanaanhon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram og miingon kaniya. Wow. Mao kining yutaa ang ihatag ko sa imong mga kaliwat. Og didto nagbuhat si Abram og halaran alang sa Ginoo. Amen. Nga mipakita kaniya. Okay. Human niini, verse 8 na ta. Ingon diri, human niini mipadayon siya paingon sa habagatan ngadto sa bukid sa silangan sa syudad sa Bethel, og nagkampo siya didto sa tunga-tunga sa Bethel sa kasadpan og sa AI sa silangan. AI. Di ba na AI ron sa ano? AI ba na karon sa Meta? Pero lugar na siya diri kasadpan og sa AI sa silangan. Sa verse ano na siya? Genesis chapter 12 verse 8. Okay. Para makita nimo ang word nga AI, no? Lugar siya. Okay, sa padayon ta sa verse verse 8 yapon siya. Nagbuhat usab siya didtog halaran og gisimba niya ang Ginoo. Amen. Okay, so verse 9. Unya mipadayon siya latas sa nagkalain-laing dapit padulong sa habagatan paingon sa Nigeb or Nigeb. Bisa man no, Nigeb. Okay. So verse 10. Apan nahitabo nga dihay gutom didto sa Kanaan. Tungod kay misamot man ang gutom, miadto si Abram sa Ehipto. Aron didto magpuyo sa makadiyot. Verse 11. Sa dayon na niyang latas sa utlanan sa Ehipto, giingnan niya ang iyang asawa nga si Sarai. Maanyag ka nga babayi. Inig ka kita sa mga Ehiptohanon kanimo, muingon gayud sila, asawa kini niya, ug patyon ako nila, apan ikaw dili. Busa, verse 13, ingon siya, busa, sulti sila nga igsuon ko ikaw, aron dili ako nila patyon, kundili ayuhon ninuon pagtagad, tungod kanimo. 14. Sa dihang miabot na si Abram sa Ehipto, nakita tuod sa mga Ehiptohanon nga maanyag ang iyang asawa. Nakita
kaniya ang mga opisyal, nakakita kaniya ang mga opisyal sa palasyo og gisuginlan nila si Paraon nga matahom siya kaayo og busa gidala si Saray ngadto sa palasyo ni Paraon. So murag na siya special treatment tungod kang Saray, no? Okay. Tungod kaniya gitagad pag-ayo ni Paraon si Abram o gihatagan og mga karnero og kanding, mga baka og asno, mga ulipon nga lalaki og babayi og mga kamilyo. Verse 17. Apan tungod kay gikuha man ni Paraon si Saray, gipahamtangan sa Ginoo og makalilisang nga mga sakit si Paraon ingon man ang namuyo sa iyang palasyo. Okay. Verse 18. Busa gipatawag niya si Abram og gipangutana, unsa ba kining imong gihimo kanako? Nganong wala mo man ako utog ani nga imo di ay siyang asawa? Verse 9. Nganong miingon ka man nga siya imong igsuon og tungod niini gikuha ko siya aron mahimong akong asawa? Ani ang imong asawa? Kuhaa siya og panlakaw kamo. 20. Og nagsugo si Paraon sa iyang mga tawo nga ubanan si Abram og gidala nila siya og gipagawas sa Ehipto uban sa iyang asawa og sa tanan nga iyaha. Amen. So na-save sila, no? Na-save sila. Okay, so padayon ta sa sa chapter 13. Okay. Murag mubo ra ang chapter 12, verse 20 ra siya kutubsok. Padayon ta sa chapter 13. Okay, ngon diri mao ni ang pagbulag ni Abram og ni Lot. Di ba? Nagbahin sila. So atong tan-awon ang ilahang story diri. So verse 1 ingon, gikan sa Ehipto mipaingon si Abram sa amihan ngadto sa Negeb uban sa iyang asawa ug sa tanan nga iyaha. Mikuyog usab kaniya si Lot. Dato na kaayo si Abram kay di ba gitagaan siya ni Parao sa verse 12. Gitagaan siya ni Paraon og mga kanding, mga baka, ug napadyoy mga ulipon, babae lalaki, no? Unya gipagawa sila sa Ehipto nga daghan na siya natag-iya tungod kang Saray, di ba? So panalanginan gyapon sila sa Ginoo ditong dapita. Okay, so padayon ta sa verse 2. Ingon diri, may mga karnero siya, mga kanding, mga baka, og mga plata og bulawan. Verse 3. Mipadayon si Abram gikan sa Negeb ngadto sa Betel, sa dapit nga iyang gituldahan kaniadto tunga-tunga sa Betel og sa Ai. Mibalik siya sa dapit diin nagbuhat siya kaniadto og halaran og gisimba niya didto ang Ginoo. Verse 5. Si Lot nga mikuyog kang Abram may mga karnero usab. Mga kanding og mga baka ug may mga tawo nga uban kaniya sa iyang pagkampo. Og tungod kay daghan naman kaayo kahayupan sila si Abram og si Lot, dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang mga kahayupan kung magtipon sila. Kay di ba ang mga hayop, especially ang mga baka. Sa Philippines man gud no kay kasagaran kabaw ang nahuna-huna nako kabaw. Okay, so baka, kanding og karnero, mga sagbot na ilang ginakaon gyud, no, ginasibsib. So ingon diri wala na kaayoy dapit kung magtigom sila or magtapok sila or magtipon silang duha sa usa ka lugar, wala na kasibsiban ang ilahang mga kahayupan. So kailangan nila mag-separate, no? So ingon diri dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang mga kahayupan kung magtipon sila pagpuyo. So verse 7 ingon diri, busa nagkaaway ang mga magbalantay
sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. No, kay ang ilang magbalantay man ang magtugway sa mga kanang ilang mga kahayupan. So pag naana sila dito sa sibsibanan, mag-ilog sila. Nag-away sila nga, diri ni akong dapit ni, ana siguro no. Ako sa ko aning kahayupan diri nga area pangita dito lain imo. Ana siguro no. Aton lang i-imagine ba kayong kaaway man sila, di ba? So, padayon ta, niadtong panahona ang mga Kanaanhon o mga Peresihanon nagpuyo pa sa maong yuta. So, daghang tao dito nga side. Verse 8, ingon diri, unya miingon si Abram kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tao ug ang ako kay paryente man kita. Bitaw, no? Tama si Abram. Kanang bisan og mga ulipon, or not ulipon, pero ulipon mo tawag sa tuwang Bisaya, no? Kanang mga trabahante nila ba, no? Ingon diri, dili angay mag-away ang imong mga tao, sulugoon, no? Kay paryente man ta, di ba? Ang mga sulugoon dili sa paryente pero si Abram og si Lot, no? Kay angkol man ni Lot si Abram, paryente sila. So dili dapat mag-away ilahang mga tao nga nagbantay sa mga kahayupan. So naka-idea sila. Ingon siya sa verse 9, busa magbulag kita. Si Abram ni nag-ingon, pagpilig yuta nga buot mong puy-an og biya kanako. So iyang gitagaan og option daan si Lot, no. Sige, ikay una og pili. Ang mabili nako Kung asa nga sa mo, kung sa wala ka sa tuo ko, pero kung tuo imong imuhang piluan o di si wala ko. Ana, no. Sige atong padayonan kung mao ba jud nahitabo be. Pagpilig yuta nga buot mong puy-an og biya kanako. Ingon siya. Kung adto ka sa usa ka dapit, adto ako sa lain. So murag ana, kung diri ka nga side, o diri pug ko nga side. Kung diri ka, o diri ko para walay samok. No? So verse 10, busa gilukop ni Lot pagtan-aw ang palibot ug nakita niya nga ang tibuok walog sa Jordan hangtod ngadto sa Zoar daghag tubig sama sa tanaman sa Ginoo o sama sa yuta sa Ehipto. Nahitabo kini sa wala pa laglaga sa Ginoo ang mga syudad sa Sodoma o Gomora. So daghan pa kay siya nakitaan nga mga tubig, mga source nga tan-aw niya maayo ni para sa iyang mga kahayupan kay di ba mga hayop nang hinahanglan og sibsibanan o nya tubig, di ba? So verse 11, gipili ni Lot ang tibuok walog sa Jordan. Dito jud siya sa may Jordan kay nay tubig og mipanaw siya padulong sa sidlakan. Sa ingon ni ining paagiha, nagbulag sila si Abram. Si Abram didto nagpuyo sa Kanaan og si Lot didto sa may didto sa mga syudad sa kapatagan. Nagkampo si Lot duo sa Sodoma. Duo siya sa Sodoma. Dautan kaayo ang mga tao didto ug nagpakasala sila batok sa Ginoo. Mao ni ron ang problema, no? Kay nagpuyo siya duol didto sa mga tao nga nagpakasala batok sa Ginoo. Kasi sa verse 14. Verse 14 na ta. Hapit ta mahuman mga igsoon. Pero lami kayo istadihan jud ang pulong sa Ginoo kay ma-refresh atong mind nya. Makakaw na tong espiritu, atong kalag madasig ug balik sa Ginoo, no? Okay, so verse 14. Sa mibiya na si Lot, ang Ginoo miingon kang Abram, gikan sa imong nahimutangan lantawa pag-ayo ang tanang dapit. Ihatag ko kanimo og sa imong mga kaliwat ang tanang yuta nga imong makita og maimo na kini sa dayon. Wow. Murag hangtod kung asa nimo makita, unsa imong makita, pinakalayo nga imong makita, imo na. Wow. Lami kay ang promise sa Ginoo, di ba? Ang tanang makita, makakita kung ang imuhang sight is 20/20, makakita jud kag layo kayo. Nya kung side tanan murag sa tawagan na nila 360 nga kuan, imo na tanan, imo pa sa maimo kini sa dayon. So forever na imuha na. Wow. So verse 16. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat ug walay makaihap kanila.
mas sayon pa ang pag-ihap sa abog kaysa pag-ihap unya sa imong mga kaliwat. Yung makaihap ba dahil ka sa abog? Di ba kung mag-ana kag abog, minsan makita kay mga murag molecules nung kagagmay, no? Kailangan tag microscope or kanang sa ito na microscope dili. Nakalimot ko pero kana itong murag circle nga iana lenti way tawag no lenti. Nakalimot ko igsoon. Basta kanang iana nga makamudako bitaw siya. Magnifying glass. Oh, thank you Lord. Magnifying glass. Kinahanglan itong magnifying glass para makita na to. Pero di po dyan na to siya maihap, di ba? So, ingon diri, mas sayon pa ang pag-ihap sa abog kaysa pag-ihap unya sa imong mga kaliwat. Wow. Verse 17, busa pangandam og suruya ang tibuok yuta kay ihatag ko kining tanan kanimo. Wow, Lord. Okay, 18, mibalhin si Abram og mipuyo siya duo sa sagradong mga kahoy ni Mamre didto sa Hebron og nagbuhat siya didto og halaran alang sa Ginoo. Okay, so amen. So that's the end sa kuan chapter 13, no? Naghimog halaran si Abraham didto sa Mamre, no? Pagbalhin niya didto, ingon der sa verse 18, akong balikon og usab pagbasa. Mibalhin si Abram og mipuyo siya duo sa sagradong mga kahoy ni Mamre didto sa Hebron og nagbuhat siya didto og halaran alang sa Ginoo. Amen. Praise God. Okay, so mga igsoon diri lang sa takot tug murag exciting ka ayon sa mga sunod nga mga panghitabo sa kinabuhi ni Abram. Di ba? So atong nahuman karon actually gabi iron diri. So atong nahuman karong gabi una ang chapter 12 og chapter 13 nga mao kini ang start sa kinabuhi ni Abram o ni Sarai nga kauban si Lot. So salamat kay igsuon sa imong pagpadayon, no? Padayon ta sa pagpadayon nimo og tan-aw og pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So dili ra kay ko mag-exhort actually kung magbasa ko sa pulong sa Ginoo, magdepende ra ko kung asa ko ikuan sa Holy Spirit nga kana highlight bitaw nya murag na ipa-remember ang Holy Spirit sa ko kana murag na ako'y gamay nga makuan. Pero kung kuan dili na ko siya, di ko mag-explain kaayo kay I will kanang allow the Holy Spirit nga mag-minister sa atoa pinagi sa iyang mga pulong. So I hope igsuon ikaw na bless karong gabi una or kung buntag man ka na nagtanaw sa mga orasa nga nagtanaw ka, I hope and pray nga ang balang Espiritu sa Dios magministeryo sa imuhang kasing-kasing nga malig-on ka, magpadayon ka ng mga lagad sa Ginoo, madasig ka pagbalik sa pagpangalagad sa Ginoo kung nagluyaman ka. And I pray nga ang Ginoo kanang mamuhat sa imong kinabuhi aron ikaw mahimong panalangin sa mga tawo nga nasa imong palibot. Sama kang Abraham. So God bless igsoon. Good night. See you next time.